uban sa espiritu o kamatuoran. Kasi pasabot niya. So sa atong bakit mga igsoon, mo sa kita, kinilang simpata sa espiritu o kamatuoran. Kini nagpasabot mga igsoon, nga bisan tuon ang pag-alagad sa Diyos, kinahanglan madasigon, di mo po di kinahimo, no? Sa mga kakisyanuhan, madasigon, masibuton, o ipalihok sa kasing-kasing na puno sa gugma o pagtuo, ang pagsimba sa Diyos o sa espiritu, ilabinan, magkinahanglan, na niyang balang espiritu, makauban ka nato. Unya, tubutan na natong kukulingon, nagiyahan niya na. Pinaagi sa unsaman, pinaagi sa pagtuon, o pagpadapat sa pulong sa Diyos. Yan ang pahagiya, pagihan, atong espiritu, mahiuyon sa espiritu sa Diyos. Sumala sa unang Korinto, kapitulo 2, sa yung versikulo 8. Unya, aron akong pagsimba, himong dalawatong kaniya ba, kinahanglan usab kitang, o kinahanglan usab kining, ihatag kaniya upan ang kamatuoran. Kini maison may kinahanglan mahiuyon sa kung unsay gipadayag sa pulong sa Dios. Kani kita nga kamatuoran. Sa atong pagsimba kinahanglan mahiuyon no sa kung unsay gipadayag sa pulong sa Dios ang Biblia. Bahid kaniya o sa iyang mga katayuan. Pasabot maison nga ipadapat yun nato ang atong nakatunan pinaagi sa buhat, dili sa buhat, no? Makita na sa atong buhat. Usa ang pangutana, sa usang paagi nimo na mahimo na mapakita niya sa buhat. Aron mas mainhan pa si Jehova, labi na niya itong nagtuon pa, pahinga ni Jehova, nga manikamot, nga buhaton, usunto ng iyang mga sutanan. Uno, atong tubago ng ikaduhang pangutana, nag-iskutan sa sinugkan. Sa usang paagi, atong mainhan si Jehova. Kunya, sa Biblia, mga igsoon, dito luan ka kung siya ang hinuhan. Una, basaha kanuna ang Biblia. Nya palihog atong basahon may igsoon ang awha kanato na mabasa diya sa Salmo kapitulo 77 sa iyang mga versikulo 11 o 12. Salmo 77 sa iyang versikulo 11 o 12. Nga na ingon, inumduman ako ang mga buhat ni Jah. Inumduman ako ang imong kaibulang mga buhat na dugay na kanila. Ug akong pamalandungon ang kananimong kalihukan ug huna-hunaon pag-ayo ang imong mga pakiglaw. Usa giawat ang mga igsoon ni ining tekstuha, giawat ka nga kadtong pag-ayo ug pamalandungon ang mga hiyas, pagbati, desisyon ug kadtong mga buhat ni Jehova. Unya samtang magbasa ta, akong pangutanon ang akong pagkalunan. Usa akong makatunan ni ipahin kanito. Alalitan, ang isa ka mga pangunang hiyas na ipakita ni Jehova ngadto sa iyang mga katawhan mao ang pagkamapinasaylo. Din nalangkit niini ang pagkamanuluyon ni Jehova. So kung mabalik sa inyong unta, nato ang pagkamanuluyon. Mo na yung mga hiyas ni Jehova ngayon ipakita. Si Jehova andam sa pagpasaylo ni atong mahinulsulong kasing-kasing sa makalhaling gabi. Dili ito basta-basta ang sayod no na nahimo ni David. Pero kinasing-kasing siyang nahinulsulo ipasaylo ni Jehova. Nandun sa diay ni pagpasaylo o gipasaylo, kung siyang kahulugan ni Maison. Uy ang terminong gipasaylo, o ay hubad sa usang kahibruhanong pulong na nagkahulugan pag-alsa, pagdala. Unay kahulugan niya ng Maison. Pag-alsa niya pagdala. Ang pagkagamit ni ini, dinhi, nagpasabot sa pagkuha sa pagbati sa pagkasalaan sa sala o kalabasan. Busa, si Jehova, samang nag-alsa sa pagkasalaan na lipas ani David, unya nagdala sa layo. Sama ni anak na iso. Sa atong bahin sa usap paagi man ni kumusta mo sa atong bahin. Kini diri sa atong bahin, makasalig pud nga ang Dios magdala sa atong mga sala sa layo. Pero kung kita nagtinguha sa nagtinguha nga sa iyang pagpasayo. Kung nagtinguha ka, base sa atong pagtuo sa halalugar ni Jesus. Ikaduha mga igsoon, paningkamunti nga masundog si Jehova, diha mo himong desisyon. So, sa kadaghan ka mga desisyon na himuuno. Pero, yawag ka na paningkamunta na sundog si Jehova. Desisyon na magpakita ang kugma, pinaalis sa pagsundog kaniya. Balik sa inyong mga Biblia, sa basahon sa Efeso kapitulo 5, sa mga versikulo 1. Atong mabasa diha na ingon, usa mahimong mga tigsundog sa Dios
ingon nga hinigugmang mga anak.